The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. In Psalm 147, 3-5, He heals the brokenhearted and binds up their wounds. He counts the number of the stars. He calls them all by name. Great is our Lord and mighty in power. His understanding is infinite. Psalm 145, 13-14, Your kingdom is an everlasting kingdom, and your dominion endures throughout all generations. The Lord upholds all who fall and praises up all who are bowed down. Romans 8:38-39, For I am persuaded that neither death nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any other created thing shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord. In Ecclesiastes 3:1-8, To everything there is a season, a time for every purpose under heaven, a time to be born, and a time to die, a time to plant, and a time to pluck what is planted, a time to kill, and a time to heal, a time to break down, and a time to build up, a time to weep, and a time to laugh, a time to mourn, and a time to dance, a time to cast away stones, and a time to gather stones, a time to embrace, and a time to refrain from embracing, a time to gain, and a time to lose, a time to keep, and a time to throw away, a time to tear, and a time to sow, a time to keep silence, and a time to speak, a time to love, and a time to hate, a time of war, and a time of peace. Sa dili pa kita magpadayon sa atong naandang buluhaton ang pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw, nining adlaw gikinahanglan atong pagpangandam sa itong kaugalingon. Let us examine ourselves. Kung napamagitay mga sala nga nabuhat hangtod ning higayuna, kining maong mga sala, kung dili nato isugid ngadto sa tubangan sa Dios, mahimo lamang kini nga babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Dili makalihok ang Espiritu Santo nga maong bugtong magtutudlo sa kamatuoran kung nanakita yung mga sala. Busa, let us use now the principle of the recovery technique of 1 John 1:9. If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nawala ka nimo dili magtotoo. Kung ikaw nagpaminaw karon niini atong pagtuon sa pulong sa Dios, giagda ka, gidapit ka, nga imong gamiton ka ng imong kabubuton sa paghimo sa labing mainungdanong desisyon nga mabuhat nimo sa tibuok mong ginabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas. Acts 16:31 nagaingon, Believe on the Lord Jesus Christ,
and thou shalt be saved. Musa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Balahan na mga Diyos, nagpapasalamat kami kanimo sa imong pagdala kanamo nining dapita sa makausapa, kinihumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong grasya. Salamat ng imo pa kaming gipabuhi hangtod ni gayuna. Ubani kami o Diyos, pinagi sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo, ang tanga mga babag nga niya sa mga nauna. Among ibilin ang tanan, nga tawahanong pangunahuna dito sa gawas aron dili kini mahimong babag sa among pag-focus, pag-concentrate sa imong igatudlo kanamo nining adlaw. Salamat niya mong Bible study pinagi sa YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan atong mga higala, atong mga suki, atong mga subscribers, atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na usab. Padayon kita sa atong pagtuon ni atong tunanan nga giuluhan og the Doctrine of Apostasy. Ug aton namang gihisgutan nga ang apostasy, ang kahulugan niini nga mao ang biya na sa kadaghanan. Majority of our people today, especially our fellow believers, are departing from the truth. Nagkalayo na sila, napadpad na sila sa mga kalihukan nining kalibutana, cosmic evangelism ang nagasangyaw kanila o sila na daw sab musa mo niya itong itunan aron sa ingon niya na makakatun kita sa mga pamaaging gitudlo sa Dios pinagi siyang pulong nga kita makaandam makalikay o dili kita mahimong biktima ning paagi ni Satanas sa pag lingla kanatong mga magtotoo. Busa mo kini ang atong itunan. The Doctrine of Apostasy. Okay, kagahapon mibiya kita sa pipila ka mga punto na to nga aniya naman kita atong gibiyaan kagahapon mahitungod ni ining pagka restrainer sa atong Dios Espiritu Santo. Okay? So, ang gisgutan diha nga itong gibiyaan, mao ang restraining ministry of God Holy Spirit. Iyang girestrain ang dautan, evil, karong panahon na. Siya ra gyud ang nag-restrain. And He has been restraining evil. Sukad pa sa pagsuod sa iyang ingnon ta nga grand entrance nga sa kalibutan sa tao. Kaliwatan sa tao. Suma sa gisulti diha sa Genesis chapter 3 verses 6 and 7. O nagapadayon pa siya sa pag-restrain sa dautan. He is continuing to restrain evil bisan karon. O ang restraining nga gisgutan dinhi mao ang pag-restrain sa evil sa mga magtotoo. Ingon man ang iyang pag-restrain sa evil, dautan sa mga dili magtotoo. Although, ang context niya itong gisgutan, naghisgot sa pag-restrain sa evil sa mga di magtotoo. O gatong makita ang paagi nga iyang gigamit din. Mao ni atong ipadayon. But ang participle being used, ang gigamit diha is a reference to pneuma. Pneuma, P-N-E-U-M-A, nga naghisgot ka na sa Diyos, Espiritu Santo, usa ka neuter noun, kining pneuma. Nagaingon kini, o you have known the one restraining.
Busa, ang versikulo 6, nagkanayon og, and you have known, and now you have known in the past, with the result that you still know this, the one restraining. Ug ang Dios, Espiritu Santo, is the one restraining, and He is restraining, ug aniya ang tuyo. Purpose sa context for Him restraining, aron nga siya magapadayag o mapadayag in His time sa iyang panahon. Karon, that He may be revealed sa iyang panahon in His time, o kini gihubad, is translated ingon nga usa ka gitawag og finite verb. Apan di kini usa ka finite verb. It is an infinitive mo gigamit dinhi. O kini gigamit din sa context ni ini to show tuyo the purpose. Ana kita gitawag og is prepositional phrase. Mo man itong isgutan kagahapon. Is, E-I-S, prepositional phrase. O kini labihan sa pagkaklaro in the original language. Gigamit kining is, E-I-S, kining maong pulong usani ka preposition sa pinulungan nga Griego. In the Greek language, nga nagpasabot nga kini nagagikan sa gawas of something into the inside of something. Pareho ragod nga niya ka din ni karon sa imong kwarto ba o sala ba kaha, imong gi-ace ka ng kwarto nimo o sala. Meaning, you came into that room. Okay? Pananglit, imong abrihan kanang imong refrigerator, ibutang nimo kanang imong kamot. Ang imong kamot, imong gi-ace sa refrigerator. So, nagasabot ka. Now, if you are inside of something, that is in. I-N. If you go from the inside of something to the outside of something, that is ek. E-K. Okay? Kining prepositions sa Griegong pinulungan, klaro kayo. Mao ka na ang is. O ang pulong is, nagpasabot og to go from the outside of something to the inside of something. Okay? O, by the way, gigamit kining punga in two ways. Duha kapag sa Bagong Tugon in the New Testament. It is used either physically to go into the inside of something physically, or it means look into the realm of some doctrinal concept. Ug ang later way, ang mao'y ipadayag din ining maong context. Ug ang tumong object ni ining maong gisgutan nga preposition, sanglit ang mga prepositions in Greek, kanunay yung na siya object, and always precede their object. Ang object o tumong ini preposition nga is dinhi, mao ang aorist passive infinitive sa atong verb nga apokalupto. Inumdum ka pa ba sa apokalupto? Now, gigamit na po ni pag-usab din So, ana kining preposition is, okay? Ingon nga preposition, as a preposition, sa panahon nga mga preposition adunay infinitive as their object, they always take the neuter accusative singular sa article nga nagapakita sa case of the infinitive. O gani ang infinitive, it's from the verb apokalupto. Now, karon it is apokalupteni. Apokalupteni. That is a nearest passive infinitive gikas verb nga apokalupto. Okay? Now,
kini nagaingon og in order to be revealed aron nga ikapadayag. Kini nagpakita og tuyo. Okay? Nagpakita kini tuyo og purpose. And the purpose takes us into the sphere of comprehension. Bahin o dapit sa pagsabot niini. Ug ang iyang subject mao ang masculine accusative singular sa third person personal pronoun nga autos. This is in order for him to be revealed aron nga kini siya mapadayag. Ug ang tawgon taog end prepositional phrase nga mag-uban sa infinitive in this time, in his own time, in his ha-auto time. Ha-auto. In his very own time. Sa iya giyong kaugalingong panahon. So, nagpakita kini dinhi antong ipakita nimo kung giyon sa gyud paggamit kining prepositional phrase dinhi. You have known the wondrous training, and the purpose for your knowing this is so that you know for him to be revealed. So ano ang subject? In order for him to be revealed in his time. Now, by the way, ang him diha, dili kini ang Dios ng Espiritu Santo, tuod, dili siya. Ang him dinhi is a reference to the man of sin. Okay? Sundan ni. Now, ang Diyos Espiritu Santo sa pagkaron, mao ang the one who is suppressing, who is restraining the appearance of the man of sin. Apan diha nga, sa diha nga ang Holy Spirit is removed, tangtango na, ang giingon nga man of sin, ang Antichrist, ang lawless one, is going to be revealed. Ibutyang na kini siya. O sa ipakita unya, sa context bahin ini, ang Diyos Espiritu Santo is going to be removed. Kansa? Sa panahon, sa pagsakdaw sa simbahan, rapture of the church. He is going to be removed. Ungon niya, human kuhaon na ang Diyos Espiritu Santo, when God the Holy Spirit is removed, sa iyang pagpuyo sa mga magtutuo in His indwelling of believers. O ang iyang restraining ministry ni gayuna is greatly minimized. Mao na ni higayon nga, ang man of sin, kining lawless one, the one who is going to be like no other evil person that has ever been dinhi ining kalibutan na, kini siya is going to be is going to be revealed. Ibutyang na ni siya nining tungura. Okay? In order for him to be revealed sa iyang panahon, in his time, karon adto ta sa bersikulo 7, og kini nagkanayon og for the mystery of iniquity that already worked, only he who now will let until he be taken out of the way, and then shall that wicked one be revealed, and the Lord shall consume with the spirit of his mouth, and he shall destroy with the brightness of his coming. Alright? The mystery of iniquity. Ang pulong nga mystery dinhi, mao ang neuter nominative singular of the noun mysterion. Hinumdum ba ka? Di ay panahon nga naghisgotan ining mysterion. T-E-R-I-O-N. Actually, kining mysterion, mao ni original transliteration kini sa pulong in English nga mystery. Okay? So, mysterion, mystery. So, it's the mystery of iniquity. M-U-S-T.
long E, R-I-O-N. That is mysterion. Basta? Now, mao ni ang pulong that is translated ni ining maong context og mystery. Wa nila kini i-translate, ila kini gi-transliterate. Diferensya ra ba ang translation o sa transliteration? Ang translation, paminaw, ang translation nagkahulugan og to take the meaning from one language to another. Pareho pa lang sa pulong head sa English. Sa Espanyol, kabisa. Di ba? O kinat sila, kabisa. But, if we transliterate it nga to sa in English, its spelling is the same. Pareho ra. Apan kung hubaron o i-translate ka na nato nga to sa in English, it means head. Now, ang translation, subaya ako nini ha, ayaw po passing. Translation then means to take the meaning from one language to another, while transliteration means to take the letters from one language to another. Sabot? And, anahi gayon nga kinahanglang i-transliterate. Ug kana mao ang paggamit sa proper nouns, names of persons, mga nganbag mga tao. Ingon man mga lugar, names of places. Apan, we are dealing with common nouns. Mo concrete man kana sila o ma-abstract. It is whether they are dealing with physical reality or non-physical reality. Well, pananglitan, sa balay, kini, common noun man, where we call a concrete common noun. Kana, nagdeal man taog physical reality. Ang pulong nga love ha, usa kini ka common noun. Apan non-physical kana siya nga pulong. Bisan tuod og gigamit kini siya both on physical and non-physical realm. They are both common nouns. Now, ang mysterion, common noun kini siya. Apan wa kini nila i-translate. Ila hinoong i-transliterate kini. O tingali, ila itong i-transliterate tungod kay bisan tuod og there was a perfectly good word alang niini sa in English. Apparently, they did not have the courage to pagbuhat niya na. Now, ato rin kong tanawon o giunsa nila pag-transliterate kini. So, mysterion. Ilang giilisan o gipulihan ang litra nga yo ngadto sa Y. So, ug ang ending letters nga I-O-N ilang giilisan kini og Y. So, hinggawas kining pulong nga mystery. Kasabot na ka. So, mao na ilang gihimo nga transliteration ini. Ilang gi-transliterate. Wa i-translate, ha? Transliterate. Mao po ang pulong baptize. It's from baptizo. B-A-P-T-I-Z-O. Baptizo. Kini, gi-transliterate instead of being translated. Ang pulong mysterion means something. Kini nakahulugan og secret sa in English. That's the meaning of the word. Secret. And there are some 17 inimong mysteries. This mysterion gikan sa bagong tugon, New Testament. Ug sa matag gayon gagamiton kini, it's always transliterated. Inay i-translate. So, the secret of iniquity. Bueno, ang pulong iniquity is not a bad translation upon naidaghang nagkalanlaing mga paagi nga ma-translate kining iniquity. Apan ang pulong dinhi mao ang feminine genitive singular sa noun nga anonia.
Anonia. Karon, one of the words sa pinulungan nga Grigo alang sa wa, mao ang pulong nomos. That's a masculine word. Nailang pulong nomia. That's a feminine word. They translated it iniquity. Iniquity is fine. Apan ang more accurate nga translation mao ang lawlessness. Ug ang lawlessness is a term that refers to revolt and defiance, pagsupil o pagrebelde sa standard sa Dios. Ang tanang sala iniquity. But all sin is lawlessness. Samtag yun na. It involves revolt, batok sa Dios. Gusto? Kadto sila si Adan o si Eva. Sa ang pagkaon sa gidili nga bungas kahoy of the knowledge of good and evil. Mao kadto'y lawlessness. A revolt and defiance to the standards of God. Mao kadto nga hitabo ang pagsupil nila sa una tang ginikanan batok sa standards sa Dios. Mao kadto ang una nga act of lawlessness sa kasaysayas kaliwatan sa tao. All sin, tanang sala, whether it's mental attitude sins of unbelief, negative volition, fear, worry, envy, jealousy, pride, bitterness, hatred, etc. Kini tanan lawlessness. Kasabot ka. It's all a revolt against God. Nagaingon kini literally og the secret of lawlessness. Now, the word mysterion correctly translated now to secret. Okay? A biblical mystery or a biblical secret na kahulugan kini nga ang Dios has chosen to keep secret hangtod niya ng higayon as He chooses to reveal it. O kining secret of lawlessness o revolt batok sa Dios nga diin mukabot kina siyang kinatumyan the zenith atol sa tribulation period apan ang Antichrist nga nagahari ni kalibutan na sod sa katapusang tulo og tunga ka tuig sa tribulation period and claiming to be God o mamugos. He would demand nga simbahon siya under the penalty of death. And its origin diha sa Kapitulo 3 as characterized the human race throughout its history. All evil, whether in a believer or in an unbeliever or in evil angels, ang matag buhat og sala. Every act of evil gitawag kini og lawlessness. Samtag na. Ang secret of lawlessness sa pagkakaroon nagalihok na. It's already working. The word already is an adverb nga nagkahulugan og something is in its continuous condition of existence. Og ang pulong work dinhi is a present passive indicative third person singular from the verb energeo. Now, energeo. Bisag wa ka magtuog Grigo, may bawo kag unsay pasabot ni pulong energeo once you see it transliterated. Energeo. Energeo. E-N-E-R-G-E-O. Long O. Ang sabot pasabot. Energized. Basta? Now, the secret of lawlessness is already being energized. And what is lawlessness? It's a revolt against God. And what's the origin of revolt against God? Negative volition sa bahins di magtotoo for his knowledge of the existence of God. Ang iyang pagkasayod sa pagkaanay Diyos. God consciousness. Na nas Roma 1:18-20. Now, the 5 points of heathenism and the revolt of, therefore, the unbeliever ang gantos mayang balita sa kalwasan is already being energized. Og hinomdumi
This is written in the vicinity sa ikaunom nga dekada sa unang siglo. Okay? It was already being energized then. O nagapadayon pa kini sa pagka-energized sa pagkakaroon. And what energizes it? The negative volition sa dili magtotoo energizes revolt against God. Ang sikreto sa giingon nga lawlessness sa pagkakaroon is already being energized. Now, the rest of verse 7 says, He who now letteth will let until he be taken out of the way. All right. He who, the rest of the word for who here, there is no relative clause, but actually a present active participle. Ug di na lang nato kumplituhon ang sentence to which it is written, literally nag-iingon kini og the one now, right now, letteth. Katingalahan kini. Ang pulong nga let sa in English, nagkahulugan kini og to allow or unsa, to permit. Pagtugot. Now, sa karaang in English, huwag ka na magpasabot sa ingon niya na it's a good translation for 400 years ago. But it is almost ready to translate kining verb nga let is almost the dead opposite. Hapit ang pagkaatbang niya sa let sa buot gyung ipasabot niya sa in English. Amazingly enough, kining maong pulong has already been used sa context niya mismo. Anakin is present active participle masculine nominative singular gikan sa verb nga kat echo. Kat echo. K-A-T-E-C-H-O. Now, kini nagkahulugan og to suppress, to restrain. Used back diha sa versikulo 6. You have known the one restraining. Kinsa ni? God the Holy Spirit. O karon nagaingon siya diha sa verse 7 og the one restraining unya will restrain. You see, ang will is in italics. Ila kining gi-fill in. The one restraining magpasabot og iyang tumanon ang iyang buluhaton. He will do his job. Ipadayon sa Dios Espiritu Santo, present tense, ang iyang restraining ministry batok sa dautan, evil sa kaliwatan sa tao. Now, God the Holy Spirit restrains evil sa mga di magtotoo. Ingon man ang evil sa mga magtotoo pinagi sa iyang indwelling presence, ang iyang pagpuyo sa mga magtotoo dinhi sa kalibutan. Now, ang iyang presensya, His presence, siya nagapuyo sa matang magtotoo sa katuigan sa simbahan. Dinhi ba? Atong panahon sa simbahan. Nagapuyo ang Espiritu Santo. Asa man mo puyo? Sa lawas, sa simbahan. I mean, ang mga magtotoo, of course, simbahan, mga magtotoo. Huwag ka na mabasa diya sa 1 Corinto, Kapitulo 6, versikulo 19 hanggang 20. 1 Corinto 3, 15 o 16. Sa higayon ang tao maluwas, tungod siyang pagtuo kang Kristo. Dunay unom ka ministry sa Dios Espiritu Santo. Okay? Ug mao kining mosunod. Baptism. Ang baptism pag unsa bautismo. Ang baptism, by the way, baptizo, if you define good sa but pasabot niya na. The original, the Greek word is baptizo. Kung imong hubad na ito in English is baptism. Baptism is identification. You see? So when one is baptized, he is identified with the Lord Jesus Christ. Okay, mo ni baptism. Una,
nga ministry sa Espiritu Santo. Ikaduha, indwelling, ang iyang pagpuyo. Mupuyo sa atong lawas. Know you not that your body is the temple of the Holy Spirit. Ikatulo, regeneration, ang pagkatao, pag-usab. Born again. Ikaupat, sealing ministry. Pagtimbre, pagsilyo. Sealing ministry of God the Holy Spirit. Ikalima, ang paghatag sa espirituhanong mga gasa, okay, provision of the spiritual gifts, o ang ikaunom, ang pagsugod sa pagpuno sa Espiritu Santo con feeling of the Holy Spirit. Okay? Ang unang lima, permanente kini sila. Alang niini. Alang, by the way, alang, permanente kini alang sa mga magtutuo. Niining panahon sa simbahan in the church age. Okay? Ang ikaunom niini, mahimo nga maintain sa magtutuo, pinagi sa iyang pagpadayon sa pagkinabuhi sa gitawag-tawag faith rest life. Apan, sa gayon nga mo gawas, ang magtutuo, gikas siyang pagkigambitay sa Diyos, gumikas siyang pagpakasala, nan, he moves out into carnality. O magkasala siya batok sa Diyos nga Espiritu Santo. Inumdumi ang basic doctrine. Sinugdanan nga pagtulunan. Dito sa, inumdum ka sa top circle, itaas nga lingin, mao ka na gitawag og union with Christ. Ang atong pagkadugtong, pagkayusa kang Kristo. Ang panag-iyas kinabuhing way katapusan, possession of eternal life. Okay? Unya, amo ka to, ang itaas. Okay? The top circle. Unya, ang bottom circle, operation bottom circle, ang ubos nga lingin nga nagrepresentar kini sa pakigambitay sa Dios, fellowship with God. This is the temporal fellowship with God. Nga temporal. Tungod kay matangtang man kini nga fellowship matag karon ug niya tungod sa unsa? Tungod sa atong pagpakasala. Once we commit any of those three major sins, mental attitude sin, lingual sin, or overt sin, sa pagbuhat na, the moment we sin, any mental, lingual, or overt sin, we step out. We lose our fellowship with God. Kasabot ka, matangtang ang atong pagkikambitay. Kaya na may sa nga nag-luop, nag-babag, nag-ali. Kasabot ka. So that moment we are under, ubos na kita sa pagpanton sa Diyos. We're under God's discipline. O kaya na naman ta sa pagkakarnal nga kahimtang, nakasa sa upan kaklaseng sala batok sa Diyos Espiritu Santo. Ang una, quenching. Atong kanang paong. Atong pagpalong sa Espiritu Santo. Ikaduha, grieving. Pagsakit sa Espiritu Santo. Ikatulo, lying. Atong pagbakak. O ikaupat, insulting. Na kana sa Acts chapter 10 verse 29, giinsulto nato ang Espiritu Santo. Ang quenching kung pagpalong refers to the termination of the power supply gikan sa Diyos Espiritu Santo. 1 Thessalonians 5:19. Ang grieving the Holy Spirit, Ephesians 4:30, mao kini ang termination of the love and fellowship with God the Holy Spirit. Lying to the Holy Spirit, nakana sa Acts 5:2 and 3, kini sala, kini of any false motivation. Lying. O insulting the Holy Spirit. Mabasa ta kini, bahin ini, diya sa Acts chapter 10 verse 29. It refers to any mental attitude of disorientation to grace and or pride, the lack of humility. Atong pagka mapahitas una. You see?
Karon, God the Holy Spirit indwells every believer ug kining iyang pagpuyo, indwelling sa magtutuo, dayo na. It's permanent. Okay? Di ba niya? Ang iyang pagpuyo diya sa mong lawas, permanente. Apan ang iyang pagpuno, temporal. Anong temporal? Again, because of sins nga itong buhaton na matangtang nga itong fellowship. Apan ang imong kanang, of course, salvation is intact, hindi naman na matangtang, hangtod naman na. O ang imong fellowship lang ang natangtang. Apan makabalik ka dayon diha sa paggamit na nimo sa God's recovery technique. Iyaning technique pagin sa Dios. Gisangkap sa Dios kana sa magtutuo. Aron siya makabalik dayon sa fellowship by using the principle of 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So diya balik na po ka sa fellowship. So kung ang magtutuo is in fellowship, there is the full force of God the Holy Spirit na hingpit nga kaligon, kabaskog, kaisog diha. And the restraining of evil sa mismong kinabuhi sa magtutuo. And that influences the restraint or the suppression of evil sa mga kinabuhi sa uban. Gumikan kini sa unsa. Well, I'm just going to summarize this. The divine viewpoint, historical impact, and influence ngadto sa uban. O, here is how this works. Una sa tanan, the believer nga na sa fellowship with God, tinubdan kini siya sa pagdasig, his source of encouragement o imitation, pagsundog, pag-awat for other believers in fellowship aron sa pag-maintain sa ilang paglakaw sa pagpakigambitay sa Dios in their walk in fellowship. Ikaduha, ang magtutuo in fellowship is a source. Tinubdan kini siya sa pagkakumbiktar, to convict sa karnal nga magtutuo. Pinagi siya iya na unyang pag-usab sa iyang pagtagad to change of attitude. Unya mo gamit siya sa rebound technique, 1 John 1:9, sa akong gi-quote di padugay. Human niya buhata ka na, mabalik dayon siya ngadto sa pagkigambitay sa Dios. He is recovered. He has recovered. O na-restore siya ang iyang fellowship uban sa Dios. He is a source of conviction and at the same time motivational imitation for carnal believers sa pagbalik ngadto sa pagkigambitay sa Dios and get cracking with doctrine again. Ikatulo, ang magtutuo nga in fellowship, ana ka na siya divine viewpoint, historical impact, and influence ngadto sa mga dili magtutuo, unbelievers, to come to faith in Christ. Ikaupat, ang magtutuo in fellowship stays away from any and all forms of evil sa kinabuhi. Ug busa ang iyang non-criminal behavior, maga-eliminate an evil influence ngadto sa tanan. So, God the Holy Spirit magagamit sa magtutuo in fellowship. Isip iyang pagi sa pag-restrain sa kadautan o evil. It's the Holy Spirit who is doing it. Ang Espiritu Santo may nagabuhat niya na. Apan sa dihang ang magtutuo na siya siyang kahimtang sa pagkakarnal, ang Diyos Espiritu Santo kinsa nagpuyo diya sa sud sa kalag sa mga magtutuo, naga-function gihapon kini siya ingon nga naga-restrain sa evil of that believer himself. Ingon man sa ubang mga magtutuo o sa mga unbelievers. It is a supernatural thing. Mamasayran lamang nato gini by doctrine. Anara nato gini makatunid sa doktrina. Why lying tinubdan?
the one suppressing or restraining. God, the Holy Spirit, is going to continue to do this. Magpadayon ang Diyos Espiritu Santo sa pagbuhat nini. Hangtod, until sa panahon na He is taken out of the way. Alright, ang pulong until o hangtod din introduce a temporal clause, heos, H-E-O-S, the subordinate conjunction. H-E, long O-S, heos. Mo kini ang gitawag-tawag, the time up to which until He's taken out of the way. Ang heos, introducing this subordinate temporal clause, takes the subjunctive mood. So we have here the aorist middle subjunctive third person singular from the verb ginomai. Ginomai, G-I-N-O-M-A-I. It literally says, until he may become. The verb ginomai, nagpasambot kini og to become. Okay? Ayun ang kalimti. But the helping word that naandan sa paggamit, sa paghubad sa subjunctive mode, gikan sa Griego nga to sa English, is the helping word may. It literally says, until He, God the Holy Spirit, may become, not be taken, but may become. Unya, nagkanayon kini og out of the way. Wow, that's a good modern translation. But the Greek literally nagkanayon, it says, out of the midst. It is the preposition ek. EK. EK plus the neuter ablative singular of the adjective mesos. Mesos, M-E-S-O-S. You may have heard of a mezzo-soprano. Kadungog kamantingali kaniya ng mezzo-soprano. That's a mezzo-soprano. Mezzo, of course, the double Z in Italian, taken from the Greek. A mezzo-soprano is a middle soprano. Mesos means dili mez, nagkalugan kining in the midst of something. Out of the midst. Out of the midst sa mga magtutuo, out of the midst sa tibuok kaliwatan sa tao. And when is God, the Holy Spirit, going to be taken out of the midst of the human race? Ang tubag, at the rapture of the church. Sa pagsakaw sa simbahan. O pagbanhaw sa mga magtutuo. That is the terminating event sa katuigan sa simbahan. Inumdong ka? The Lord Himself shall descend from heaven with the voice of the archangel and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. So shall we ever be with the Lord. Di nila mo na kita kutob, atong padayon ugma, ayaw sipyat sa pagsubay niini, og ato ka ng timanan, din kita mohunong o atong ipadayon kini ugma. Magampo ta. Amahan na mong langit no, nagpasalamat kami kanimo. Sa imong gipatinaw kanamo nining adlaw, pinagi sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo nga may bugtong kamaturan, magtutudlo sa kamaturan. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong masaad. Salamat dada kami o Diyos, ugma din napita aron kami makapadayon in our spiritual momentum so we can reach our spiritual goal as believers, which is maturity stage, the capacity stage, capacity for love, life, for love, for blessings. Salamat niya mong Bible study through the YouTube, ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo, among bugtong manluluwas. Amen.